Usa ka 13 anyos nga lalaki ang patay human gingong nalumos dihang naligo sa dagat sa Davao City. Samtang 19 anyos nga higala niini nga naligo sab sa dagat ang padayong ginapangita. Ani ang report ni Argil Relator. Nakapost pa og video sa iyang social media account ang 19 anyos nga si John Alfredo Amalias. Diin makita sa video nga ubay-ubay sab ang nangaligo sa dagat sa usa ka resort sa Barangay Bago Playa, Davao City. Kini na di ay ang ulahing higayon niya human siya parayong gipangita dihang wala na ikita human naligo sa dagat. Siya uban ang higala nga si Harvey Prince Momo, 13 anyos, nangaligo sa dagat alas 3:40 Domingo sa hapon dihang nangawala. Samtang nagkadugay, nagkadakusab ang balod sa kadagatan. Taod-taod pa. Ay, nakita na isa. Turo na, ang isa ka bata. Gilayong gidala sa nakakitang nag-rescue gikan sa bantay dagat ang lawas ni Harvey Prince sa Balasan. Daplinin ninyo. Awalan ninyo. Gilayong gipahigayon ang cardiopulmonary resuscitation kung CPR. Awalan ninyo. Gi-evacuate dayon kini o gidala sa ospital. Apan gideklara na nga dead on arrival. Gipadayon ang search and retrieval operation Lunes sa buntag sa pagpanguna sa Philippine Coast Guard uban ang rescue groups alang sa 19 anyos nga si John. Na sila duha ka divers karon and rubber boat sa taas na apoy naga-search surface. Now we hope no na naapa but dili ko 100% na mo kaingon na naagi siya diha since naga-change ang ato ang tubig no, hangin and ang current ang waves no. Alas 9:30 na karon sa buntag apan dagko gihapon kayo ang balod sa kadagatan. Buta nga nakapalisod sa mga rescuers sa pagpangita sa usa pa sa mga biktima nga hangtod sa karon wala pa ikita gikan pa kagahapon sa hapon. Buta nga gikabala na gayon sa kabanay ni John Alfredo. Kita lang sa namo. At least was-wasan po may gamay. Way puas ang rescuers gamit ang ilang assets sa tinguha nga makita ang lawas ni John Alfredo. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.